salita nakita ko gabi. Pwede. Hadlok ba eh? Ano di ay? Unsa day? Ngunit kasi sa story kanang white lady nakita na ka white lady. Wala pa oy, di mo kumatuwa na kay di man natin tinuod. Hindi man ka matuo. Wala lang, dili man natin tinuod. Dili tinuod. Tuod ka. Wala ko man kita. Kung kanino, ulat pa dito makakita anak takloy. Tara, sa unahan. Diba? Naman tapadulong takloy, no? Suwagit ang sa unahan, no? Mangitatag ka ng rutas. Hadlok mo, diri at takloy. Hadlok ba? Dako kaglawas, mahadlok. Isa no. Dili lagi tang. Takarnog na butas nga daghan kaayo. Mabutong kita takloy. Gutom na ra ba ko takloy? Ang pagkauntaan niyo. Sige makagilid ra ha. Siyok na ako. Nagunsa ni mo dire? Nangita og prutas. Ikutan mo kun may god. Nanagan mo dito kay. Nainitingog takloy no. Nalintingog hadlok kayo. Nagunsa po day ka dire? Wala oy. Nangita damang ni Bintong. Unya, asa man day si Bintong? Nakuratan. Ulat kayo no. Magpakurat ng kaoy. Kabalo bitaw mahadlok pin mo. Gani no. Huwag ni resulta sa inyo ba? Magsige mo cellphone. Nge, di day mo matawag aswang day. No, mahadlo ka mo aswang. Nadili man na tinuod. Sa leader, maguna, di ba Bintong no? Bitaw ba? Yung mga talawan kayo. Talawan bitaw. Bitaw ka mo pakitaon na. Mahadlok yun. Gani, dagan-dagan, magiging sila ba eh. Naghapon naman gani may Bintong pangitag damang diri, pero wala, magani may kakita. Mao jud. Ganiya pa may buntag si pangita. Panguli na mo oy. Alas 5 na ba yan yo? Gani, tinggawas na ba yan karon sa momo takloy no? Gani, ganina kay ginang namin nadunggan ka ng yung katawa. Gani, nanagan gani mino. Bisag walay tao. Mga talawan. Maog yun, mga bataan ni bay, mga talawan kayo bay. Kamu bitaw makita aron, makakita o ka ng aswang ha. Tara takloy, bata takloy. Ulo, bima sila sa ulo. Tara Bintong, mangita tagdamang. Unsa ka to sila bay? Unsa ka to lang nakita? Nakita nakadamang. Tara, mga tata sa dako na kaoy. Tara. Ipot, anong tinungod ba kaya to ato nadunggan ganina no? Takloy, tinuot takloy. Maglisod jud ko ning tulog takloy. Gani, ako bay mutuon na jud ko kanang mumo bay. Luk mo kayo to kanina tingog oy. Gani nang bot ka akong balibo gani oy. Kanino nanindo. Tinuod jud bay nakadungog jud ko kanina bay. Dili jud atik-atik bay. Sila samsam og kanang Bintong no, di jud mo to no? Gani no. Sila jud magpakita ato bay patay mananggan jud to sila takloy do. Bahala to sila tra ato ta layo ta. Pero dakan kayo dito. Ayaw, ingna. Musunog ka na takloy. Nga talawan ka ayo. Talawan, yapon. Si Samsam, kaisog ni Samsam. Tara. Tara. Unsa to? Ha? Da, mga ilagar na oy. Itong gagmay. Nakikita lagi ko. White lady. Unsa white lady? Patakar, mga ka. Natakdan yung ganun na takloy ba? Natakdan gihapon. Pero basing na malit mata rapod ko. Tara, ngito na lamang. Tara.
kitang white lady. Di ko mahadlok ba? Buto, di kay nga na di ay. Oh, mamaingon sa mong lola. Unsa na pa di ka di ay? Sa tuna ko'y nakitaan. Na, gutom ra ka ay tara. Mata nakakitag damang. Nanay damang bay. Ayon, mag-usamsam. Mangihis ako. Sige, wala to na tiga Sige. dire. Ay, dali mo kita kay damang ron ay kay hapon na. Sige ko to ko dire bay. Sa kaya ato, ano po'y nagkatawa-katawa bay? Ay, apo ni Bintong ay hapon na kayo maggutom ay huwag may kitag damang. Uy, dura mo rin si Bintong oh. Bintong! Uy, Bintong! Dili kami na ako diri oh. Uy, Bintong! Saan ka ni siya? Uy! Uy, Bintong! Saan mo na siya? Uy! Ha? Uy, di lagi ka si Bintong! Ha? Kinsa mo ka? Ah! Ayan! Hapon na kami bay. Gani diri kay kanang kontak ko kaya tutungit kayo. Hapon na kayo. Hapon na tamo abot-pod. Tara. Nah, tayo siya. Sila samsam man to. Hello! Anong naamo na sila dariya? Di ba naaman sila dito takloy? Bitaw no? Tulong tulong takloy. Tara daw. Tara. Hoy, samsam bintang! Samsam! Hoy, samsam bintang! Sila lagi na sila muli takloy. Kanino? Ilagi sila maminaw. Wasi nakakita na lang sila tamang madakahan. Mga daw no. Na sila timaman sige mahatlok mapangayuan di lagi may mangayo. Huwag yun! Ha? Atong kanin ko hitong? Samsam bintang! Ganyan ninyo, oy! Hoy, mga ka! Bintang! Samsam bintang! Naon sa day mo? Sa kayo mo boy. Silagi mo malingong kay, naon sa day mo? Ay na ninyo eh. Nakatlok na ba yung me? Unsa? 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 Wala, manggot! Asa na sila? Takloy Kaya dili naman sila, no? Dili ano ko to sila dapit! Ko na yun oh. Takloy ako sinilas sa bilen!